Hello guys! Madyong gabi ni Jung Tanan. Welcome back sa mga channel. Ay, Lexi Vlog. Ay, wala ka nakalimot be? Ha? Wala ka nakalimot? Sa Alexi Vlog. Bag uming ligo kay mo ato namin ila ati Norlina. Kay moabot na si Jarong alas 9 gabi. Unsa og way klase si Lexian guys, adto si Lexian dadto. Bino, Ah, adto ka dadto og kay klase no ning mag school. Unsa? Malipay ka kay makauban man ta. makalipay. Malipay. Ay, makalipay. Kay na may swimming pool, bubalitok ka dito. Ha? Na may imuhang kuan, kaduwa dito. Kinsa magpataw. Bibi ni Ate Norlina na. Magkita mo inja. Kinsa may pangana. Si Sir Tuingan. Nakalimot ko. Mungutan natang mga Julie Kutro. Excited ka be? Sa imong kaduwa? Ha? Kita rata to guys, hindi abot na mo. Agi jang buhok na, agi ganahan ng kusang buhok kay di nagahi sudlagan kay gi. Kuha man tong dayto mo nga murag kuan murag ikog sa iring. Na lami na kadto jang buhok, naangay siya na. Pura mas dura. Dura di ito? Di. Nalami kay ganahan ko isang buhok na, nalingin igang naog sa mut. Excited ka ba? Yan mo. Hello guys! Dahil na miss bye ni Ate Norlina. Diyan naghuwat namin ni Diya guys. Kaya diyan patong alas 9 or alas 10 mo abot sa gabi. Pero may na ilang bye na. Na-schedule lang bye. Diyan na ilang puting Diya. Cute. Na ilang earring bagong nanganak. Mga lagdag ilang earrings. Na guys, muli lang bye. Daras bibi dia. Ay, nalipay siya kay magkauban ko siya sa work. Tapos Ate Julie's kusina, likod-lingkod sa kutari kay. Naman ang princess. Oh, be, dagay butterfly be. Hi, baby! Hi, Julie! Hi! Hi, daw be. Who's that? Hi, Tebe eh. Mana mo kadua be? Nana ate. Hi te. Ay, Amerikana ng ilong. Bliss be. Bliss be, bliss. Hi te. Dara, happy guys. Mga 7 to 10 oh. Isus kainit man, uy. Kuan ka dunis, kabitan ka dunis. 5 years old. Yeah, Bibilis is 5 years old. You are? You? 6 years old. 6 years old. Then na, tapos slipper din rin.
Bakin mo daan. Okay guys, dara guys. Dagang salamat sa imuhang mga pasalubong ti Norlina. Yeah. Tag 5K ko ni guys. Dapat di ako dyan. Grabe ka jud. Salamat ate. Diyaw pa sila kapahuway. Dito siya panghatag. Wapa mo pahuway. Di ka bas biyahe. Oo, mabuta niyo. Dapat kang Lexi guys dar. Naghana ka yung bagong bag ni Lexi Ann. Duha ka buok. Frozen pa jud. Diyan na pijang make up. Diyan ka rin natananda ni guys. Kuhanin si Diyan mga school supply. Isa yung ate be? Ha? Cute be bag dia be. Cute. Kaya mahumanan ni. Mapanhatag na ta. Si Milan, hindi na mukha. Di ka prada ni Nino na. May masayang. Di na sila na. Di na mukha. Sige. Bau. Kuhan din. Mudo. Luto na ba? Di ati. Di ko rin nga. Di ko rin. Di na kinagalaan, Milan. Mahal ka be? Di ka di ma. Yan na guys. Nagduwa na sila. Hi, baby! We are doing YouTube. Also, like and subscribe. Hit the bell. Yes. How old are you? Oh, 6. Hello guys! So guys, dahil na Miss Kwarto. Hi, baby! Hello. So guys, mag-thank you dahil ko na Norlina si Dong pasalubong. Grabe, chocolate nagdabos. Sarang naghana ka adyo. Salamat ka adyo ni Muti. Diyan sa mga pasalubong ni Lexian. Dagang salamat dyan ni Muti. It's that chocolate. Ang i-open rin guys kay anang naipahumot ni siya guys. Also, like and subscribe and hit the bell. Nice ka dyan ni Humot. Mahalon ko nun ni Mahalon. Grabe din is mahal ni Ate Norlina. Manang mahal po naman sila. Hala! Nice of color guys na. Come on, Sam. Red Door. Elizabeth Ardeen. Itong sinukong sa man eh. Wala rang humuta. Haba? Whoa. Rang humuta guys. Thank you so much Ate Norlina. Tapos just ubos ang kabisi pa siya dito. Dama Miss Kwarto kay damay duha ka chikitingan din. Bantayan din. Nagbabalitok na spoon. Nga. Og mapuhon guys, manghatag ni og chocolate sa mga bata at sa eskwelahan. Tuwa nag-prepare pa sila sa ubos at tangiran ninyo og mapuhon guys. Eh di duha na rin nagpa-aircon man. Kaya ito ang aircon to ah. Pa-aircon man silang duha. Yeah. Ganyan si Lexi, di pa kadyo mo tingog, diya karoon nagkadugay na. Di na, pasulabi na sila duha. Nauwaw si Diya. Duha na sila. Nauwaw ka ganyan habi? Come here. Then get it down. Come here. In the middle. Then we cannot throw that. Do you want to draw? Then do you want to draw? Mag-draw, be. Ganahan ba kuno ka mag-draw? You. We are going to be back. Okay. I'm going to be Be back. careful, baby. Okay. Is it this camera? Ganahan ba kuno ka mag-draw ba? Mag-draw. Mag-drawing ba? Magkuha si Diya. Si baby ha.
What are you doing, baby? Oh, I'm coloring. We are drawing something. Right? You want to draw? Sige na, tinataas, baby. Mag-draw ko nung binabi. A flower. Mag-draw mo og flower. May window. Kaysa man ni. Unsa man ang buwak ka tilami lagi? Dagkag dahon ba? Kujabid? Naas sa buwak oh. Oo. Ha. Buwak. Napoy rose. Ah. Kaya jig ganahan na. Dagkag dahon ba ang puong. Murag mais-mais. Napoy mga manok Bisaya te. Ready to hinalang na na. Oh, mamuwak. From scratch, yun. Huwag ka na po rin yun. Grass farm. Eh, cactus guys. Arang hampuong nga ka dyan na. Taas na. Tangan nga na sa lujo. Ni, pagluto-luto dito. Kani? Kana? Unsa na? May pahala ka na ulo ito. Sino ka bukan din? Arang na isa ilang buwak guys na. Sabing hampuong nga. Hello guys! Dahil ko silahang swimming pool guys. Kay taas liksi og si Bibi dito na tug pamanja. Ilang swimming pool ay dari guys. Wa pa kadoy tubig kay na problema sa ilahang kuan dari tubig mo nang hinay kadyo tubig. Wa pa kadyo na punong ilahang swimming pool. Gitakpan karon di makabuling-buling sa kanang mga sagbit. Diya nice kadyo dari guys kaya ran daghan nagbuwak. Daday piiring nagpadede na ha. Guys, guys na daghay buwak sa likod. Unsa pasalamat jud ko nga Tinorli na kay grabe kabuutan kadyo. Mawawol man pud ko daari. Salamat jud kadyo nimo te sa inyong pamilya, grabing buutanan jud nimo. Ag imong bibi ti, grabing buutanan jud ang liwatan nimo. Imong bibi, bright ra ba jud buyag. Da guys, maligo to sila liksi dari unja. Niguman og kuan. Kay madto pa day mig kuan guys, eskwelahan kay mga tag mig mga chocolate. Ganahan ko na silang view kay kuan. Parang daghana og buwak na. Sa likod ra na guys, ay labot sa atubangan. Datog buwak. Kaya lang swimming pool. Najag na pas Aliana dari da ba kuan pasulabi. Nanta day guys karong birthday na Aliana puhon, ma-surprise gid ito sa Aliana kay niingan ra ba kung di ko makauli sa dihang birthday ja kay niingan man si Norly nga muuli mi. Ma-surprise ito sa Aliana malipay gid ito. Naluoy magugo Aliana kasi balik-balik nga naa ba kuno ko sa dihang birthday. Kay wa kuno lagi dagi dihang mamali. Ning kuha lamang tan-awon day ja kay arang beutan na mga Tilorli na ningan man nga muuli kuno mi puhon karong by size puhon. Muuli mi puhon
surprise ito sa Aliana. Si nanay po pagkarato. Pagkaratos na si tatay nga na ara ka hampuong ka dung moabot. Ate Norlina. Saghang salamat dyan ni Mote sa imuhang kamaadyo dari namo. Diya guys, maura niyang vlog rong adlaw guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw o God bless natong tanan. At tangiran ninyo guys kay sa next vlog na kay mga manghatag ni og chocolate sa mga bata. Thank you very much guys.